أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فرض على المؤمنين صيام شهر رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون الحاضرون والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paganay si na makapanalamat tanu si Iku subhanahu wa ta'ala azza wa jal. Kami apaditanong ko mga tao ang mga atas umur. Arya utira nagyang kaiya ulan-ulan asyarul Ramadan. Miyaganggal bagatan ron sa mga pepiya. Dan tanubaluya wallah. Apa ko mga tawa darautan sa giyang kaya Ramadan na terima sa Allah. Namoto nagyuto'y kapagpanalamat tanong si Iku Allah. Giyang kaya kasi sinindi tanong sa giyang kaya seminar Islamia na ayan ko na pinakamala pagkapalandong sa balas si Iku Allah na talo. Aganayron kon ang mga tao kapalandong iran subala sa mala na sosirano to aming gugasto sa kapapakatindig ko seminar Islamia na dura. Nagidu ka pa kadadar pa umayor tanong apakatatayan tanong si Ali Nadir Balindong Al-Hajj. Gusto kasi sininday o mga sirman barangay. Ako sa mga bugo mga dato. Congratulations. Gusto kasi sininday o mga konselor. Tama ito nagina ni mga tao ang mga lae sambatan kaya masaan tanong masisinindi tanong iman to sa geng kaya Islamic seminar. Ikadua ko napaka talandong sang kutuwa balas amala apung ko subhanahu wa ta'ala na sokon sa mga tao uman din gawi na mamakin gisirang ko mga seminar Islamia asiran subut pemakin si Iku kitab Allah gu rumaranak siran. Ikatlo apakah palandong sang malalabalas na sumong sa mga ulama at tumialabog sa giyang kuto at kalilimut sa ayay ni talabukiran na pantag sang pailmo iran at apumakalang kapasi ko Islam na dasira nun damabaloy at bayrang pikikiti na sokong sudua apkalusud sa surga aso abid aguso alim nambuda kapkalusudilan sa surga ayaw puturo na abid na barasing ba si Iku Allah. Amay kong kamakalunta na so abid berasimba si Iku Allah sa alungan na kiyama kasulid ko surga na teron o mga malaika ahay berasimba ko Allah na lusud ka din ko surga sabing sa kabayaka na sakab ayaman na niyan namiya ka lusud so abid na sa kanya mo iniya ka lusud
alaw no mga mididari na sukma ko so alim agihan sa mga ulama na andun ko ni kapulong tanayan si salong anak yama kamlusod sa surga na tiro ng mga malaika at yan na hay alim hay ulama na tentengin kadang sa mga tao at kiwayan nakakasapat ka nasapatan ka napakalusod ang kakusurga lusod kusurga na isinar yung ngayali mga tiba ka dito kakilala uman ng mapitan na mailay nga si Mayor sanggot to kalilibod gusto mga padi na mga akong silor ayaw mana niyan na uman ni ulama na pinunian susapatan yan na pangintan ko Allah apalay kanun iwagan sa kanun pagtuntun ika kilala ang wasgado kuwataw no ni mapuro igirong antaw no ni pasiseminar na kaya sabi tanong ayaw ko na ikatlo pagkapalandong sang tabalas nakasabitan tanwa sa mga ulama ada siyang panganugun kamo to na ayatan to akap pinalamat at tanong ko Allah nabiyan wi tanong ko Allah manusia so subhanahu wa ta'ala azza wa jalla na to'y katiruyan ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun sadaqallahul azim saben rati Allah inadun name so manusia mata nagi so Allah ayan di puru-puru din nagi ni kaya pekito kawin yanun sang kutua adat jadi ke pakai diri kenyan asabing sabenar inadunakan so manusia kagi yang adun na inuto ayat piteruyan inusarian na sabing sabenar inadunami so manusia ini dapat yan so mga raraniro na mga malaika sabing na inad kami so mga maninad kami so manusia sa impet amapia i-style at tanto mapibutan sa manutubos na miya payag sa Quran ayag mo tindus rabaw api-pi ano subhanahu wa ta'ala kung mga kaadyan sa dunia na manusia bigkisin sa mga kaadyan o Allah timon sa mga kaadyan o Allah na ayabutin do sa labaron api-pi ano na sa manusia yun di ka pa panalamatan ngayon ayamana niya na thumma radadnahu asfala safilin iya mapasang na purugurugud uriyan na natin subhanahu wa ta'ala napakan dudunami sa manusia kung pinakamabuba adarpa tunang tamabuba adarpa ay pagtiro na pinakamabuba adarpa na ibarat kudna nasupuditiana adi pagpitan ang kuto kudin nagigbi pagtiroon ang pinakamabuba na illa alladhina amanu wa amilus salihah tabi'atin wallahu ta'ala kusirano to ami amarati ay amin gagalabag sa mga pipiya ka bigyan nila subalas ganda na pituman tamadan yan nasa manut na miya payago miya pa kasinduya yan so manusia ada perhatian yan asit ketagu kupit aku din agus sa mga tao amya ratyaya niya magawan sa mga pipiyak na bugyan nila so balas amala
Akeh sautan lu. Kumata nu sasampun. So manusia dasarna dini begerang saruhuru udaan tau ni makatutun duger kita nu kuna aka adin ama pribung tala. Na peruhuru udang ka kuna na marahu mapamikiran ka aso mga malaikat. Kasumalay mga malaikat na gina ni marani ko subhanahu wa ta'ala. Natay niya kay lair kanu sa malaika. Andi mo piyar kita no, andi ba piyaw na uswano siya. Sumala mga malaika na adna duway papak. Adun na pati papak, na adna taloy papak. Naprururudang ka kuna upamakas ka na mipo baka ka. Di kaya ni tuturu ayam. Sama nonton na miya katiwala ko. Sa subhanahu wa ta'ala na piya kalbitan nun yan. Uy, tumutano adi sumanga malaika. Ngayon, na sumanga malaika na layakuluna di siya nagkan go di siya maginom. Pinabating ako na o sakitan na mapapasarag tanong may kakana. Apiad mo piya kakantay karumata na niya mati enta na masurong-surong tapon na istaw na katika panjit. Naupama kadiyan kaya kakak na mapapasar kita no. Di kamatay. Kaya doon ka sa injury. Na, sama no tumuon talo. Tumo sa mga manusia di sa mga malaika. Ngayon na sa mga malaika na diwando nakatawan ni tama singkalang. Dilang katawan ni tama barubad. Dilang katawan ay penubatura ay piti barangan. Apangan ng kanada malangiran nun. Lagi yung manusia. Tipangani darumi pa yan at tinapilit sa ako sa kao. Tiga ngay no, anak tumpungan nga. Siyong itakanin na pansit. Dati natanang nga kaya ka. Napitutuputupus ka na tiga adong pansit. Natina purumanan. Ayaw mana niya na siya pangang kanyang manatingin na siyong itakanin na burubud. Dati kinantun ang ngaya kaya ka. Ati kita burubud. Ayaw mana niya na apa kapilisi. Nakatawa na ka. Na sumamalay ka na din mga malaikat na din ang katawan. Dito, tumutano. Sumamalay ka na ka pangaroma. Namalun niyo ko na rin pro-guru mapapasar kita no ang ka pangaroma. At minguluitan mo pala, minguluitan ang mga dato ang mga tarang dun. Kaya bulir, ang mga dato, na adin ang mga raga. Naya kasila ng mga raga na ad na mga kanakan. Pagin na ni mata. Yung kutama sa sakit na kung kinakan na Allahu Akbar niya subang kana. Niya ka tegas. Nah. Kaya sabut talo. Ang tunang pa ni makatutunog. Akadin mo Allah mapiyay butan. Ayaw mo katawan tamo makatutunog na mga syaitan. Mga lepawir. Natay miya kailan ka nun sa syaitan. Adi pecah na dakurun makailay. Dia ka nakatawang abang ko dumi pag-aarangan o antong na syaitan tami baka. Iskiliton. Natin tamo. Adi siran. Kaya sabutan no. Ayaw maadang yan at timon-timon sa mga kaadin sa dunia na ayado. Pinakapirmiron na so manusia. Tama ito na mudah tanwang nga Ramadan. Takati at iya sama na yan kaya dupuluan tanurun da guduaw. Akya pusaan. Na adi di ari sudi Panginoon tenang. Una bisa sabitan. Agi pensudi silakan si Sulailatul Qadar na pun nakamasamba na. Na. Suwang Ramadan. Namanya paling umarkit tanong sa Ramadan. Nalilimpingan niyan na awidan niyan sa mabagrabulong. Aimpulong ko mga umma, mga barapuasa. Impulong ako mga tao pagkibulong. Kasok maso ni pagkibulong na matagil ka, iputupo
payo. Ay mana nga na tunaawid, tunay aawidom sa Ramadan. Abulong. Na sa Ramadan na ay daw, ayad ng bulungan yan na susakit ang puso. Susakit, asin sakit ang puso manusia. Na sa mga doktor na ay pagkapian yan na mga pedasakit na diya kapia doktor, ay ako pagkapiasi na sa Ramadan. Kaupang malutang ka, sisang kaya Ramadan. Nagupakabagar na ka sa simbol ka, namin baloy, isa puso ka, amanap panang. Malay parat kaya. Na, paganaya, itawag wala natin na A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Paganaya ini pumaanaw ng mga ungangan ko mga ulama o. Tiyo na helang wang kano amia maratiaya na ini paliugat terkano. So kapusay ko Ramadan. Sa lagit, ukya po sa iron. Umiyango unaan niyo, kalok-kalon ang kanumala. Anto na, ang ayinusar na pali ugat. Anak manat, no katar arugurugud. Kenapa dirak, katar kasumaanan na, at narugurugud. Ay arugurugud na, inu-inusar na ngawangan so, pali ugat. Kakapalian sugat, nakapalian sugat. Namiyag na ka, amin ipaturair ka, aso Ramadan, at kailangan nakapusa ka. Kaya sabot tanong, masuk sabot yung mga ulama o, inuka na nga maranaw, kaya ginari yung patiran ng lalaki. Napapakabod, napapakadamo sa mga insik. Tira na kailangan ka no, amiya marati aya na inipintala ka no, so kapusay Ramadan. Kapintan naman. Ang meron guru-guru dari samta kapintan. Ati penintal kakak. Anak kamang dapat din ka din tidak sa Ramadan. Adi di. Usay ka. Wajib. Nah, anak sumpat manuto. Lagi ukya po sa eron o sinano to. Niya una niyo. Ay at terumpungan tanong na ang taon ng sumipusa ang mga unaan tanong kutipu puasa. Anaswami sa mga nabi, sa Muhammad, sa mga uman yan, gusto niya katulog-tulog. Ay manan yan na mga pagtaw niya. Doon, sa mga lukas tanong, mga ting kaliparatya yan. Antong na rugu-rugu kung mga lukas tanong. Sumalo kastano mga alay para tiyena. Iyamagan sa Ramadan. Ka mga talugaw ipan sa Ramadan. Na gugalangita silang kulawasay. Sala kayo sumilimping sa pana. Sala kayo sumilimping sa buo. Sala kayo sumuo sa isa sa natatupulo. Ka ay manan yan na pumuwasilan sa mga sabi sa mga Korean, matupok sa mga pangalan. Maudang, napalera ng buwan. Ngayon, na itipiyagarirang ko Ramadan ka. Adang ansiyan mapya. Adang mapya kapakapusairan. Makasuwaw siran sa kaman sa siko. Matanong tukuting kalaparate. Nasakita no? Naipugubay tanong mo na ngaya. Parate tanong bagabura pa. Kiri kaso pedega, mapita ko na rin apay. Tiga kasaw na ari. Nagungkaw na mabubisnis o kapamasayro sa la, payong-payong. Nataman sa daka din ang makauto, nataman sa miyamig kagalawas ka. Kakya pasakang ka, nataman sa daka mo din makapusa. Di kamatay, mga tigla. Ino to. Nakagida ni para dunyang ko Ramadan, kaya, ganyan mapipikir sa mapyaso Ramadan. Nah, kaya taputan tanong. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingina as-sawmu junnah. So kung sa puasa na rending. Anto na rending.
so puasa na renting upamakas ka na si malawadar ka mapipikir ka pemberadusa ka pesina ka penganeku ka namanya pikir ka amin renting mo so puasa ka ay daw so puasa ko na kailang na penang gila ka sa dusa na amanan yan na dingka kita ros somisyon ka mga rarata ngayon namanya renting kaya sabutan no nyaran din dah kamera dosa wa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq ijira mau patiku nabi sallallahu alaihi wasallam ami ada nak gawe adi puasa sumber sarkano na ubadi panarampasa ubadi pamaganta ubadi nedaura ubadi pamaninta Gina ni melala sakit tano. Aginan na bulong ano Ramadan. Ngayon no. Dikus kano pa na mga baiya. Akra-kralo na miya kinalamis kano. Kuman na sikam sa seminara. Ang mga tingkal kami para tiyaya. Naya dito na susaba ng mga bai. Abis siya palida kada kliran. Napalaki tao na kumakadin sang kuta pito ka building. Pito ka anda na apito kereta toa na kiiun tu disiranon na disian im mamagi motoa na kumedit sesuk first time kereta toa kena kumedit na sokya kedisian na tingin bae banga meleng kak ngaya katawang tidak tu apa ni katawang ka na tingin aya ya kailan tanya so seringannya tingin na katawang ka ngaya seringan na kena potot Allahu Akbar. Na di pagkasapang kumaut nga kayo niyo gikataman sa baka. Na aya piya kailatan yan na susilingan yan. Kumidisap maso ikana bertu krit. Adi na adna lawananan. Adna na natinawa lawananan. Amiaka puro-puro abalangkay na kaging penaraketing. Allahu Akbar. Pakasalatan besar kaya katamagan taatiway. Na ay inoy pinapuro udah na kuno kepiadan na bulunga ka malalamit tunu sa alkasir sira di ay abot ka bulong sa Ramadan na betabula ko sa kung kiyaway na bagong kasal pag-ibig kamataan na anamya si makanon amya kasaulan namya kambelag ino to mga kambelag lagi itu buat malai sakit dah kabulong tawag si tarumannya na dato natigin na darunupakan napakayaw ka kung sa mayaway ka kapapadiin ako sa kupi ko umakain umakoro na namata na benda ko kantang sa bulo ato na isuwalang mo to ha baik ati tigil na sinabu dia bedali maka pakai ka sa tangan lakaon ino maka ubak adi udi ka temen na belum boleh katabu dulu kasangan na beringo Allahu Akbar nanti ni pikir udah tu ayam ya pikir udah tu nanti nama pasang sang eka pangaroma kakak pakar neraka kapaka neraka maka dan apa milik nabi ada talukon man Allahu Akbar nah ayamnya pilih ada ayamnya sirugam kepada to namanya gedamnya namanya rata gimana yang kalage du dian dalam du arar dian dia mata ita tunai dian tinggal pegayau malah tadi butala malah ibu dula miawi tarambo wata kau to mitu tarampas adu nah Ramadan na pembunuhannya nanan adik pakai bagadi panarampasan. Nah, wala yafsuq. Ubakan mati Nabi sallallahu alaihi wasallam di pamuku. Nabi yang kaya kapamuku gimana tu na air kita nu manipet juga. Ngaino nakinwa tanwa kadekagen. Mada kepesumian kau nasi umarian natiin namin nilingwa ko niwaki. Beniu dita tahu ya sakan nawata ko imam.
Dia ko pakalapas sa kasimbayang. Miyamukag. Ugay, na itatapok yan Sofia na kunyan. Biyaluin yan nakadakagan. Renting. Agyan di kapasangan nakapamukag. Na, misyo kasi isa di benar. Napi asumok kuman nami ang teorian. Tapi siya kasi anian so di benar. Agi bukag. Na malala na sakit. Na, kailangan na pemulungan o Ramadan. Wala yajwal. Ubadin muda-muda tiku Nabi. Fa isyabahu ahadun falyaqul inni imri'un sa'id. Ay manangyan na igira tiku Nabi. Penarang pasa sungguh sarkan. Ira penarang pasa sungguh sarkanu. Paliyakon la teruang ka terus wala ka. Aja segana inararkannya na juga dipusa. Di mana rampasa tirai dulu dah buntalan naik amia sugat teh estoka. Terus wala ka bisa di sumbayang. Di pusa. Ayah ko na betul ka na paliyakon inni. Betul ka teruang ka tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mata nasakan na tahu adi pusa. Anaknya bulungan yan. Ngayon na dia wak di pusa. Dia unggap kau bulugi. Siwaraku. Kadi ko di pusa. Na igilakuan na balamakin puso. Na kaya bulungan na buminak. Na miya taros. Kaya genekan yan. Igirip man ada. Arubakan. Naban yan na geneki. Na upo nakakasih pati. Na tingka mata nga o kenapa ko di pusa. Naujubuskan lambit tensang kanaya kaywan yung. Nakagidi ko di pusa na di kumagan tukuran. Share. Nah, ay ba na yan na kaya bulungan ang kuto turunan mga sakit. Man lam yada qawla zur wal amal bih. Sa tingin Nabi, sa tawating Nabi sallallahu alaihi wasallam adinian dem itaplak diniang genekan sukat tero sa mga rarata gugalbak amang amawag nabukang buda-buda falaysa Allahu hajja nadagan akakwanian ku Allah abalas inunta ku kya patay niyan umos na ku kya patay niyan nakawaw double yung kuwasan niyan na amaw to na kaya sabutan tanong agyang pembulungan ng Ramadan. Na so syahrul Ramadan na pinili ang manso sa punua ulan-ulan na ayaw tindu seraboron na so Ramadan. So mga sawal, mga Muharram na mapiadin, ugaid na so Ramadan na takapwa ibalas. Takapwa tindu serabaw. Makabatya ka sa Quran na satu mana harap na igina Ramadan na 700 takap. Na gibok ya giro ka alif. Pamana ay paturo na batang lagi daw ka alif lam mim na tuluwa batang alif lam mim. Tigat longong alif lam mim. Na famous tuy masang ko tatlo na ate ya 2,000 ka 2,000. Nanti udah ka kabatian nanti udah kedega alif lam mim patuhi alif lam mim namungin alif lam Allahu akbar nah bangka na nagkagwa kong pada mga ulan-ulan di nasura Ramadan nagkagwangon nah ayaw mana ini nakasabutan na lagi digdanan mabusok ka sidika baka sidika ka sa salad natak sa 700 salad. Na maka mapaganang kaso di pusa apitong timanasin ka lang. Allahu Akbar nasakat ikusyurun. Na takap po kainutan mo saya pengamar sa diyan kay Ramadan na lagit na nanso kang galabot sa mga pimpiya. Kaya sabutan o yung nga kasih dega nagina ni mga bubug amia aloy
pagkabulong ko 70 asakit. Sabab saan na siya kang pupusa kaya may ito ating kulang. So Nabiullah Sulaiman na sa ganyan na dato amapya ikan dato na sukya tugong piyaw kadato iyan namin nirakisya na rin na akan datoan yan sa mga papanok, yan datoan yan sa mga binatang, yan datoan yan sa undu, yan datoan yan sa mga saitan, yan datoan yan sa mga iprit. Sinabihan kan mada kalabah na ya kay sa yung anak lalakaw na lugulupo Garuda na anak tingin na to na rin ang Garuda lagi doon siya kabunabon na ya kau mo sa Garuda na tingin na Garuda na inong kanan anak tingin Garuda Nabiullah Sulaiman na miyang opisina korkaka ayaman ta anak tingin na miyakan gamara ginawa ko kaan na tingin na salagakan kumala kayo ang kuta kayo naroon matatago sa kuta lupa amama no wala kumurak na tabi din lumama na kuha niya surak akan ana mara ginutungay no pabakaman siya na tao din no pabakaswata ka na paginay nagkakinuay magibalaw ditig ka mata na sansaw yagan kita wallah na ana tigo Nabiullah Sulaiman na sa kaya sabutan na balik ka din inawan na kapian yan no mialim sa Garuda napakaganta sa dito tumba-tumba sa Sulaiman ko opisina niya na di na sumoy niurakan sumama nakya sumama di ginainuak na tinasungka kong kuda to na sumyon ko Nabiullah Sulaiman na tigo Nabiullah Sulaiman na tiyawagan ka di ginangailo na tigina kaya tawagar ka kapag isiang ka inuat tigian apabili nagkakunso salag Garuda na pagkuhan nagkasurak yan anak tigin natin uway inukuni ko katay makapaparo lupa ka sulupa bener yung kubranaw lupa ka sulupa na inukuni ko ati ikaw ni tanda ko bay tamin na ewan na perugurugudan yung samta Garuda na antarin niya kay lerkan samta Garuda realim sa akin na dokurun na kayo kaya tama na miya ngayon na kanti, ulol, kandet, iyaw dogo nga kayo sa Garuda ayaw mo na miya digagan sa tutula sa Garuda na sa kabanyang kurso sa katoa militi-liti at tao na ilayong yun ana saman ko na mala kalagi buliling ko betir na perugurugudan yung nari ustadu ay kalaurak yan na kalagdag yun malan yun Nagang uba urak yan na pagkag penuh yan sukuda na pedegtaan sabuna kacapuno kanu. Namalaw kibetam. Nah, tigo Nabiullah Sulaiman na kapedi-pedi kamu na miya sugat ka man ay hukuman. Kapedi-pedi kamu na piyamu mo iwakan na lakas tula no mga lukas na ubang kapu parumanidin tumadid ang kanan salam natigyan na huwayake agi so mga pagtaw guni na masiunutin sa dato huwag na balag iman po na dato na papagti ani panang kuwabot ani kaya patalik hindi na tingap hindi rupawan na Allah nasawa pa rin na isa na naipatiwar ka no pala isa na naipatiwar kita no kurang tanong sa kapangunutan sa dato ating ba mauway udir ka na uway pakaganta na tinabaligad namiyalin sumama tiyakit tawag Sulaiman subuga Saitan na kaulit, Saitan na papagti. Tiyo na sumano saya, nami akalunta na sudua katawa saya Saitan. Tiyo na ngay na to amya Nabiullah Sulaiman nanto inu kami ituwag. Na tiyo na pagabran na kaskano. Ayay subuha kan rekano na pagi pataniyo so salag Garuda kapitubig ng mama na anton di tele ni ron sa tiabidian
nakuha niyo, naupakan niyo, nasusopa kalawasyan, naitugod niyo, o sa pintamangan, asbangan alungan, nasusopa kon, naitugod niyo, sa sibas panalungan. Isina malay kaso, di malay kaso itagdo. Nah, ilan yung manso na bila Sulaiman? Tingin na balikan mo, di na mo, yalim sugo setan. Alung-alung na sudu at tuon ti mana syaitan na pintu dia niran na piagi patiran inuleg sitan ay emisyon nirano miya kasaragun na doon makadempuk sumama ngayon na miyala so ya pakasaragun yan na kialipatan yan so kadaro una bila Sulaiman na tingin na semua aku sama tasalag kabunda sama na namin tumbok ka. Gimana kaiputan manusia gesalong sawa. Apalagi pun malipat. Milutong sarote. Paana? Nasokya peluto iyan kabunda mawata. Nasokya peluto iyan namin tutuk-tutuk ko lumalakaw na piyan din ang kuto asalag. Nadamati namin akadig sa dimerugu. Dumada peleng ko lalan. Anak diningilan niya na sa katawa miskin. Di mergu. Di na daw niya kadribis. Napun makakan. Maubutum ako. Wana tiyan na makasitaragan. Di mama. Sino ka anakan nun? Inong pakyan surote. Mabulo yan diyan umukul kalangon bugol. Na inong pakyan na ini. Bugay nga nun. Susaw pakarote. Nabari. Sukya tayong irunang kutop kemermeran aku nya sama dah sambil kaisa kain mari bangun butem na minggu lepan Allahu Akbar awak nanti rumah maka kenia benda saya sopak salong makan lumela kau so kaplala kau ni na anamnya kau masang kutwa kayo mala na ini na duduk susalam nanti na papata akya mala dulu na punya si tiap tabi dana kami akan juga dia katabi. Begitu tanu biso kaum muluan tu kameraga Allahu Akbar. Atas tampar una tu mi abiso. Kata tabi san yugna ayamu una pitota. Tapi lu baga makani lakna banyak katawi. Nakagi kumakau maku sapuro napapapato. Nakya kalimugo na tina imlali saidam. Dulu aku di mataan. Allahu Akbar. Bagus selalu malu. Nah, ayaw mana niya na tiyabi dia kito nasukya tabi dan yan napiyawan niya ng puta itulugang buto apa pano namiya kay sa alungan na tutunggo sunabila Sulaiman ya kau masuk Garuda yun nabila Sulaiman na ilukam man niya Garuda natigin na suay na petakar ka sana ba kena tiyabi di penanong mama piyawan niyan nakikinay naman. Pakai asa na nakanmanan sa syaitan. Aduh. Natin natiyabi yun. Ako na atigan suka parunutan sa nyo to. Nakanmanangan na mama na ilang tabak na ulong na kasaragat. Nakasabag-sok na kapangunutan na. Yan yung manarito. Natin mo na bila Sulaiman na minarikuldanan na balik na doon. Yan yung sugaruda. Paganta sa Tiawag Nabi Sulaiman su syaitan dua. Nabi kau masuk syaitan dua. Pikiran na inu kami katuwag. Natingin na tiawag na noka. Inu ni udah maipan. Angka na nasalang Garuda. Na kau pramyado ya sisi mga tiabi manung patatabi. Natingin na itu kami. Dato kami napakadero kami naman. Biarkan natiyan abing salam na pinggil mo kami ka inulog kami na dundat turong ya kasaragun na doon na makagumaw sumama na kanya kumaga na pasaragun na may lamya pagkabili niya na diya kumabi nasukya na kumabi ron na pagumpak namin sa loob lamya kakuon suluang at tawa malaikat si isang turong Allahu Akbar nasukya pa ko matigyan ugungan tawa malaikat na sakit-sakit manong na malaikat na kaya pertanyaan sa kaulita syaitan na inilubod yan sa pintumanan asbangan anungan
Naso, ay manan yan naso. Pabakit na saitan na inilibon isa malaikat sa pitumanan sa depan na ano. Susah, susah. Area may kapan na malogi din na malogwa ay kabubud kita tunaya. Nah. Pagan tasa. Inun udah maipat. Udi kalau makan terus itu nakepanis kita kan. Ya sugat kan hukuman. Nanti ku mga syaitan na da kami makato. Ay nilubod kami ran. Mga bubagir sa mga malaika. Nakatawa ng ating yan. Yung butwadu katawa mga malaika. Nasusubuan mo subhanahu wa ta'ala ang kutwadu ang mga malaika. Kapya kakutunyang sang kutwa mama. Mipantag ko. Ini sidika ang kutwa mama. Asasaw pa karote. Sasaw pa kanadu ang malaikat. Ay nagtipigilan sa mga syaitan. Allahu Akbar. Na aya panuba. Pipira pulugat. Hindi mo mausar ka. Allahu Akbar. Yun hati yan. Ini balason. Wallah. Ay maanan yan. Nakagyaso kasid ka. Napagubulungan yan. So peto polo. Apanyakit. Pengintanok wallah. At kasabutan tanwaya. Baka lusog tanong ko surga sa lagi dun. Ang kae akapakasih sinindi. Wabillahi bitaufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.